Kira panuboy ako mga kanding kay nagkahisagbot. Mabusog yun sila ba? Wara, ilakaw na si pare. Tirahon ako niyang kanding. Kwaon ako na kay. Mga tagsudan ba namin? Tikortang yung silingar mo. Tawag, mga tagsudan ba? Karon ka. Kwaon ako ng kanding. Kwaon din ako ni. Mga tagsudan ba? Dirita o galing kilawin ang kwadi. Hala! Nawala ko sa kanding! Kawat! Kisa kayo nagkawat ito sa kanding na ako! Doon na nakabok na bilin! Matay na ni Ron! Mi! Buhato na ko ani karon. Aw ako di pablati sa barangay kay para may balaan gud. Baik man din ni Buwan ay. Naitaw nga mo andi sa kodre na ginanglan sa kong tabang. Oh no! Singil-singil naman ako kiling-kiling. Para pa puno ko mga hagbat niya akong mga herbal. Oh no! Dami pa hitam gid ay. Nanapadong diri. Ayo, may buntag nong. Pwede mga tanan nong. Oh no! Ikaw to si nung damyan katong manambalay nong. Oh, nga naman ay. Oh, ako. Si ato adoy. Alay ko problema lagi nong. Kawat akong kanding katong niaging simana. Oh no! Niya ako naman ang gi-daughter sa barangay. Gihapon malakitaan. Dali, lingkod diya, dali. Dili kay mag-istorya ta. Panapinan ako niya akong herbal. Happy ni mo doy. Ano na kung sa problema ni mo? Nakoy problema, kawat akong kanding. Oo, kana. Kanya, kana siya, ang nagkawat sa imong kanding, silingan na ninyo. Silingan na mo. Silingan na ninyo. Oh no! Siguro ano karon nga adlaw, ikaw na to niya. Ha? Ikaw na to niya. Ihaw na gito ba? Diwa, isa kasimana naman ka. Kasi mana na oy. Ikaw na to niya. Kani ba yung karnining kanding? Kanding yun, kanding. Kung may gusto nimo. Naman tay kuan, imong ipabalik ang kanding or ikaw naman to na, di naman tumabalik to. Pataga muna ko na anong. Pataga muna ko ng ngawat nong. Pataga muna ko to nong. Oh no! Musa man. Imong dauton? May ko expect ko na. Ang akong nibalaan ra nga kuan, klase-klase. Barang Kana nong. pada kuungtian, Kana nong. pada kuungtiil. Kana nong. Tita pwede mo kuha siya nga pada kuuntong iya ha. Kay malipay mo sa masam dako iya ha. Dalas mi atong palibangon lang siya. Sige nong, kana nong. Kato yung kaon niya, palibangon na. Kalibang mo nong. Paita din yung herbala. Kadiot. Nakoy kudigo diri. Kudigo. Pagpili lang kani asa dapita. Mo ni ang akong kudigo nga makalibang sa ani. Ginong, sige Kung mo. ano gusto nimo ngayong batagamon. Batagamon na to. Pili to nong. Ha. Tagok. Di ko nang tagok. Nang kuhan nang lisod-lisod. Langsang. Kana lisod na, langsang. Di
bagi ko anong. Numero 8 ko lang sang. Dili ko anong. Sige po ka. Taga. Taga, numero 99 nga taga. Dili gyapon ko anong. Dili gyapon ko ana. Kani. Durianong. Durian. Kani durian, palibangon ko Durian durianong. ang pinakalisod nga malibang sa yaak. Sige, sige, kananong. No! Sige. Paon ako ning gamahan ng hitbal ako. Sige nong, sige nong. Ang kamunggay ug ang gabon. Kananong. Tagam saya, tagam siya. Hey! Ugma sayo. Musinggit-singgit na siya. Musinggit-singgit na siya ugma sayo. Lawi ato ikaw kinawi dog ka kalderita soy. Wow! Tinrod la. Buntag sayo lain. Bangon mo oy. Daw kagawas lang dun. Oh no! Pre! Pasaylo ako, pre! Pasaylo ako, pre! Ah! Damay durian man eh!